Debs TV. Hello, good morning. Magkini ako naman na kusog kayo nga kuan saba sa moto kusog padagan bay mga riders dah mga kuan din sila mga pulis matatag sayo kay gipukaw tag sayo saba mount yun ni kapait sa daplin o karsada. Pero may na lang kay sahay mingaw tan kay albin sa ano kay sadya ray ni mangagi. Pulis. No vlogger. Okay, naabtan man tag parcel ato dayon i-deliver no. Kat-on tag baklay kay wa tay motor o face update diba gwapa kayo ang tig-driver diba. Sige, lakaw lang day. Agwanta lang sa kay saon man masla pa man. Nga kumbatig lakaw diha. Ala, suok sa kasagbutan para lang ma-deliver. Pero nag-chat agud ko sa nag-order ana natagbo lang may kalsada kay mahadlo ko og iro. Hatod gani man tay iro. Kanahalin ako. Mo deliver jud oy barag baklay balag unsa na imo agian diha kay kwarta na jud no. Kwartang Malabo. Baklay lang sa ta kwanta. Pohon, hindi na magbaklay, mag brum lang na. Kalau is Ginoo, santos sa mga problema. Mana day, pabalik na ko sa balay. Lakaw lang gihapon. Antos lang sa taglakaw. O pag uli, bantay sa bata. Bantay bata, 160 tani, mga besh. Laban ta rin napita. Pagkagwapa sa kong bantayan liwat na ko. Asa mo forehead? Asa forehead? Asa tit? Asa yung hands? Asa yung hands? Apebe? Asa mo yung bube? Ari na pud dali magtabyog sa batang gamay. Multitasking day laban ang mata na mong inday brakday papa nangita siyang mama Udto ta. Ha? Ginoo Tutoy ka. Birthday na mo ay. Mama. Alright to guys, thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. Duti na inday. Duti na. Smile din yun. Saba kay motor. Saba ang motor. Saba si Andre. Saba si Andrea. Sig pamato. Sing! Di mata na kasi!